Hi guys, good morning. So for today's video guys, I just want to share kung baga is realize lang nako no sometimes God destroy our plans. Kay nga naman no nadyo siya mas the best plano sa tuwang kinabuhi mga igsoon no sometimes mutuo jud ta sa Ginoo. Sometimes kay atuang mga ang ato ang gusto maabot sa kinabuhi pero the end of the day kay dili nato makaya kay God's destroy it's because nadyo mas nindot plano sa Ginoo sa tong kinabuhi. Dakog plano ang Ginoo, dakog plan ang Ginoo para sa imong kinabuhi and no one can stop it. Walay bisan kinsa sa atoa nga makastop sa plano sa Ginoo sa tong kinabuhi. Paghulat igsuon kay moabot ang panahon nga i-plastar ka sa Ginoo sa mga pagsulay nga nabot sa imong kinabuhi karon, okay ra na. Kaya ano na nimo, laban lang kay ang Ginoo magatan-aw sa imuha ug sa atuang tanan diri nagatan-aw ang Ginoo sa tuang lihok kay it's because mutuo man jud ta sa dili na jud mas nindot ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi and no one can stop it, di ba? Sometimes makaingon ta, Lord, nganong sobra kalisod na sa akong kinabuhi, Lord, nganong inani man ko ayaw padayon makipag-commitment sa iya, padayon pag-ampo diha sa iya, kay mga igsuon wala ka kabalo someday matingala na lang ka nga unexpected blessing na moabot sa imong kinabuhi. Unexpected nga mga butang na wala nimo gipangandoy pero niabot siya. Kay ngano, gitupad na sa Ginoo ang imong mga hiling diha kaniya. Maging matinud-anon lang ka sa pagpangalagad sa iya. Maampuonon ka. Every wake up in the morning is a new beginning of your life. Magpasalamat ka una sa Ginoo pagmata nato sa buntag kay walay lain magabantay sa to sa entero kagabihon kundili ang Ginoo lamang pa. So keep faith, keep fighting, kaya ang kinabuhi ni kalibutan dapat maging malipayon lang ta, maging matinud-anon lang ta sa pagpangalagad sa Ginoo, di ba? Daygonon nimo siya, di ba? So mo to ang ako ang ka-share karong kabuntagon og mayong buntag. God bless sa tanan. I hope na ma-bless pod mo ni God. Bye-bye.